jogging! Guys, gilak-gilak na akong athlete guys, nalamba. Oh, ang pinakakusgan diri sa 2nd Batalyon, Rusjin. Nasa'y, kuhan ba, nasa'y exhibition, ungas-ungas. Exhibition niya, ungas-ungas. Grabe Rusjin ay. Muna'y athlete, pag ganun ko, kamot, ungas-ungas na yun. Kailangan yung, nag-practice ba? Oy, jogging oy, atos bakilid, pwede ra maglakaw, jogging. Ay, dikit. Ang usa naungas, ang usa murag nagpatugtog man ang usa. Dugay nakaon. Dugay nakaon sa kamera. Ay. Gamay na lang kamo sa kaon ya. Nagburit-burit man yung usa. Ang hangom na. Ba, nindot ni tanaw na, maglumbay ba? Hindi pa rin ganina nga nagkalabutan. Oo. Oo. Ako sana naman yung ubat nga. Ako sana po na. Sige, ayaw tipas-tipas, diretso. Bulay og gini si Lino, bulay og. Kagaan na. Gaan na naligira. Buka to tong Raul. Ang yang beluan. Ha? Oh, karon asam toy mo likid do? Gandam na ani mo. Saja nga jaga. Ilaga mo skuralo kay practice sila ito na to klase kay si Kuya Leo ro na boy mo practice. Apa ni practice? Pagro na ina na gron. Gandam na ani mo, imo ha. Dire mo. Sige. Ang kabalo nga mosakay karon din bay, sakay pod. Nagtigaw ni Rosjin. Rosjin din nagtigaw. Ay nga asa tas Rosjin. Awan. Dalaw. Dalaw. Babay. Masa itu gitu terus nih? Tuyo kita kok. Ada magdamag siya ba? Mahadlok na ganito lamba. Hindi ka nang inday bangka. Ay ganyan ako nang una ako. Hadlok lamba, bro muday bra. Sige, dayon lakaw basta sa kaon pwede ra. Lamba. Naunga sa tuhod. Sabra. Ana ang tuhod og siko. Oh. Rosjin. Amaruan si Rosjin ay. Maru ang Rosjin. Ya akan ni kay
Kapoy ko pa dito. Lambalamba ko. Ah, tipot-tipot mo din nanay, palapa ko. Lambalamba ko pero sakay ko ba bao. Ano ang nurut sino eh? Diwatag ko sa kan. Diwatag titing yun. Diwata daw, diwateng. Ano mo nang susunod na yung gawin na? Ano na asa? Oh, sila Leon Blair. Oh. Ang iyang dudag tubig, sabot kabukat. Oh, di taga mo lagi dudag ligid ba? Oh, kana guyura ng ligid. Onya aros din kanina po tricycle guyura, ha? Ah, Ha?